Nagpositibo sa surprise drug test ang tulo sa 115 ka mga personnel sa Lapu-Lapu City DRRMO. Sa iranta sa report ni Luan May Rondina. Gipahibaw sa pangu sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon CLOSAP Garilaw nga tulo sa 115 ka mga personnel sa DRRMO ang nagpositibo sa surprise drug test. Ang tulo matod sa labaw sa DRRMO, pulos mga lalaki ug mga sakop sa ilang support group. Usa niini barangay driver, usa ka helper sa water search and rescue team ug usa ka welder. Akong recommendation was we will wait for the confirmatory test before possible sanction. Pero depende na sad ni sa ilang head kung dili na lang magpaabot sa confirmatory test kay these three personnel job order employees. Well, nag-warning na daan mi nga this is a drug-free workplace. Nahibaw na daan sila in the first place. So, I think there is no more to warn. No? Mga ilang tagpasaylo, Merry Christmas, Happy New Year. Hinuon, ang resulta iduso pa alang sa confirmatory test. Samtang adunay tulo nga wa mapaubos sa drug test niadtong higayuna kay didto na assign sa isla. Kahinumduman, duha sa usa ka gatos ka mga personnel sa DRRMO ang nagpositibo usab sa surprise drug test niadtong 2019. Apan pagka 2021, nagnegatibo sa random drug test ang tanang 45 ka mga personnel sa DRRMO Lapu-Lapu City. Matod sa CLOSAP, sa pagsulod sa tuig 2024, mas hingusgan pa niini ang kampanya alang sa drug-free workplace ug subsub nga mga pagpahigayon ug surprise drug test sa nagkariyang departamento sa Lapu-Lapu City Hall. It serves as a warning sa tanang mga personnel and employees sa City Hall at tanang pahibawon kay bakong tuig ra ba wa ta kahibawon sa mga panghitabo basig unyag makalimot basin unyag inigbalik nila mag-drug test ang CLOSAP, so bantay-bantay lang gyud sila. Tinguha sa CLOSAP nga madugangan usab ang mga drug-cleared barangays sa dakbayan sunod tuig. Karong tuiga nahimo ng 8 ang mga barangay sa Lapu-Lapu City nga nadeklarar nga drug-cleared. Labing awahi nga nadeklarar nga drug-cleared sa Regional Oversight Committee ang Barangay San Vicente ug Santa Rosa nga pulos anaa sa isla sa Ulango. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.